Akong gikupakuha ang akong upo ga tabayayong bakay. Daghan naman siya daghan na guwang naman. Akong gipakuha ni siya ang naipo. Pero daghan na nang nakapangayo anoy. Ang sauna gihatag ka Gina, gihatag kang Arlene. Ang usa gihatag ka Junjun Lipon dito sa Pikas. Katong may CR kay duha man ni akong upo. Ihatag to kang Jurili Amagad Bilma nya katong gamay kang nang Rosie nya kani ako po ni hatag ang kuan na ay usaan aning ganin dako ihatag na kang Risa Montesilio akong kauban si partner sa ministry nya kanang usa kay hatag na ni Arlene ang usa sa imong lutuan na o kanang usa kay hatag na ni ang Julipi na usa Julipi nya ako ano uban na napo ko ihatagan na nawa silingan na kay para pud makatilaw sila pud. Thank you very much.